Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Ako ang labing dako sa gingarian sa Diyos. Unsa ikaw? Ako ang labing paborito sa tubag tutudlo. Puno nga ninyo ka na. Paariya sa akong atubangan, kanang bata. Oy, paduulon kas magtutudlo. Kamong akong mga tinunan. Naglalis kamo. Kinsa ang labing dako kaninyo sa gingharian sa Diyos. Nag-istoryahan na lang, may matutulog. Mao ka na magtutudlo, nag-istoryahan na naman sila lagi. Tutukin ninyo kining gamay nga bata. Siya ang labing dako sa gingharian sa Diyos. Sultihan ko kamo. Gawas kung mag-usab kamo ug mahisama sa mga gagmay nga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN Drama Production Center mudalit kaninyo ning tinuyo nga sugilanon agi og paghandom ning adlaw sa Semana Santa. Niya kining sugilanon nga giswat og ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Sugilanon nga naguluhan subli ug sumpay. Maayong alaw ka na tong tanan. Usa ka pang hinaot. May mapupunta ka mong pagtulunan ning maong sugilanon. Nia ang akong kaagi. Lingkod, Teresa. Ba, I said sit down! Huwag ko din mo wow! Samtang nag-rehearsal mo sa inyong graduation, wagin mo magkapugong atong kaliwat sa mga salbahis nga magkuptanay sa inyong mga kamot. Pa Miguel! Wag kay wow! Teresa, katapusan na lang nako kinpahimangno ni mo. Kundi kagud mo patuo nga palayan ka ng Romel. Ayaw lang gid unya pagmahay. Unsa may kalabutan sa mong relasyon sa panagbangit ninyo si Inahan ni Romel? Pwes panahon na nga may baw ka! Tungod silang kaliwat na matay ang akong amahan. Tungod silang kasalbahis, gipatay ang akong amahan. Mga kriminal sila! Bisan sa may mga hinungdan sa iyong kasilag o kayugot sa usag-usa. Pawain taon kami labot si Romel. Wa may labot. Hatagi na taon kami kagawasan. Ang kagawasan nga imong gipangita, mao ang pagbugto sa inyong relasyon. Buwagi ka ng kaliwat sa mga salbahis o kriminal. Kung magpadayon kagyapon sa imong pagpakabuang anang dugo sa mga demonyo, ayaw lang gid unya pagmahay. Timali gyud na! Mahinumduman pa na ako ang panag-away sa akong amahan. Nga murag nagbagas kalagot. Dihang nahusto na ang akong kabuot. Namatkunan ko dayon nga mortal nang magkaaway ang inahan ni Romel ug ang akong amahan.
ug mao'y hinungdan nga magtago-tago kami si Romel kung magkita mi. Teresa, Romel, dali. kinihara ka. Dili pa dugay. Nadugay-dugay ko kay dito ko agi sa simbahan. Gitawag ko ni Father Danilo. Nangumusta siya ng tandwa. O niya, nangumusta sa dampari sa imong mama ug sa akong papa. Gibatig kaluoy si Father Danilo na tandwa. Gipangayuan ako siya tambak. Matod pa niya. Kung mudaog ang gusto sa atong mga ginikanan nga buwago ng atong dahan. Matod pa ni Father Danilo. Itugyan lang nato sa Ginoo. O kung ato ag yung gugma ang mudaog, pagbuot gihapon sa Ginoo ang tanan. Misabot na hugot ang pagpugong ni Papa Miguel. Misamot sa kahigpit ang pagdilit ni Mama Cecilia sa atong relasyon. Si angay na itong buhaton. Wa pag ganit na mag-college. Unsan naman kayo nagpaabot na to sa unahan. Mudaog na kita, Teresa. Dali. Mudaog na kita. Dinita mo nung pagpangitag paaging na magkauli ang maayon ng kabubutan. Bunyata ka! Ma! Romel! Mananap ka, Si Mama babayhana Nino. ka! Marika! Ayaw sa'yo! Di ba? Ma! Palihog! Mga kaliwat mong salbahis, babayhana ka! Mga kaliwat mong hayop! Kasukaon ko ninyo mga kaliwata mo! Ayaw ingnan ni Ana ang akong anak, babay! Kanang lalaki mong anak, mo'y naghatag og kasamok sa akong anak. Hilam, hayop! Mas hayop mo kay inyong gipatay ang akong amahan. Ayaw ipasangil nga rin sa among kaliwat ang kamatayon sa way hinungdan mong amahan! Tungod sa kakurap o sa katikasan sa imong amahan na pildi ang akong amahan. Apan dili ang akong amahan mo ay nagpatay sa hangol mong amahan. Ang katawa sa bukid mo ay nagpatay tungod kay madaog-daogon ang imong amahan sa mga pobre! Tablaran kamo may nagpatay sa akong amahan. Kay NPA ang nagpatay ug ang manghod sa imong amahan usa ka NPA. Ha, husto gyud ang namatay kong amahan. Nga palikayan ka gyud nako. Kaniadto ba kay dugo mo kriminal? Nagpasalamat ko sa akong amahan. Nagitukanan ko kung unsa ka mong klasiha sa pagkatao. Gusto gyud kaayo ang akong amahan nga buwagan ka nako. Tungod kay dili ka mo angay mo sagol sa among duga. Ayaw baliha ang matuod, Cecilia. Ako'y mibuwag nimo ug ikaw hapit na mabuwang sa pagsigig hapon akong sunod-sunod kay namugos ka. Nasumpayan at balik ang giputol na kong gugma. Gani mo! Salbahis ka, Miguel! Hayop ka, Miguel! Mananap kang dako! Mga matay paunta ka mong tanan! Mukirig paunta ka mo sa kilat! Dali na, Teresa! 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 Marika! Mga kagawon ka ng kaliwata! Teresa! Romel! Romel! Hilom! Kung di ka gustong ibagnos taga siyuda! Giguyod ko sa akong amahan. Samtang si Romel, gipugngan siyang inahan. Ingon ni Addo ka mortal nga kaaway ang akong amahan ug ang inahan sa lalaki nga akong gihigugma. Apan nagdungan kami si Romel og tinutukay. Dihang may nabati kaming mga pong gikan ni Papa Miguel ug sa inahan ni Romel nga may kaagi rin silang duha ka ni Addo silang kabatanon. Aduna day sila'y kaagi. Aduna day sila'y relasyon. Karon nagkasabot na ko, Papa Miguel. Naamog lang di kami si Romel tungod sa iyong kaagi siyang inahan. Mauna-unahon nga rin ako ang inahan ni Romel.
bisan ugwa na ko'y gusto niya. Bisan gikasilagan ko na siya maayo. Bisan giprangkahan ko na siya, gawa na ko'y gusto niya. Padayon siya nga nagsunod-sunod ako, aron ipanghagad ang iyang pagkababay nga rin ako. Pagka siya daong, Tabagan niyo akong pangutana. hilom na, Teresa! Mibati kag kog mga to sa inahan ni Romel. Kinahanglang tubagon ko nimo kung unsay tinuod nimo gibati ngadto sa inahan ni Romel. Please! Tubag ako! Please, Papa Miguel! Wa kanay katungod nga masayo. Kung unsay tinuod kong gibati sa salbahis ug animal. Basta timan ikini. Mauna lang kadto ang katapusan ninyong pagkita. Kung mamugos ka, ipapatay ko katong Romel. Ipapatay ko siya! Nganong di ka man mutugan ako sa tinuod, Mama Cecilia. Gitugan ko na ang tinuod, Romel. Mga hayop silang kaliwat, madaog-daogon. Gitikasan nila nga akong amahan, nga dugay nang nagmayor dinhis ato. Ug mipuli ang kalaksot dinhis ato. Mipuli ang panaog-daog sa katawan, kay madaog-daogon katong iyang amahan, mong gipatay kini sa mga tao sa bukid. Dili ka na mo'y gusto ko mahibawan. Ug unsay gusto nimo mahibawan? Gihigugma mo si Noy Miguel. Wa! Nahigugma kasamahan sa babae nga gibahal ko pagayo, Mama Cecilia. Wa ko mahigugma ni Miguel. Ug bisan kanus dili ug wa ko mahigugma sa amahan ni Teresa. Namakak ka na ako, Ma. Mapasaylo ako. Way bisan kinsa nga makapugong kung padayon ko mahigugma ni Teresa. Ug ayaw kalimot. Nga giingnan ko na ikaw nga mamatay gyud ko kung magtuman ka sa imong gusto. Pasaylo ako, Ma. Nagtuo kang nagti ako, Romel? Ha? Ah, Ma! Nagtuo kang nagkumidya ko nimo? Ha? Ayaw! Ah! Ma! Ayaw! Hiwahan mo pulso! Ayaw! Teresa, may nangita ni Buday. Padayon na palihog ni Pablo. Ayun ko no. Salamat. Ayaw ko bala ka. Ayaw ka, Adlok. Moabot na tingali ron si Papa. Nananiya ka man. Balik si mong agi. Sige na, pagkita na dito sa gawas ni Romel. Ayaw din Magpatay ka sa kong amahan. Teresa, pamati ako. Sa ato pa, Papa Miguel, imo gidayang gihatod dinhi sa kung kaugalingon ng imong kinabuhi, salbahis ka. Ilubong tagambuhi! Mamatay kang dili mahibaw ang imong inahang salbahis! Paglipay ni Miguel. Kalimtan ko na sa Teresa. Kalimti ko, Teresa. O kalimtan ko sa ikaw. Desidido nga magpakamatay ang akong inahan. Kung ipadayon pa nato ang atong relasyon. Mas maayong mamatay ang imong inahan. Bilang kong patay na. Buhi ba na siya? Pa Miguel! Midaog ka, Noy Miguel. Og midaog ang akong inahan. Midaog mong duha sa pag-among ninyo na mo ni Teresa sa inyong kagahapon sa akong inahan. Isip pa lang. Wa tama kaila. Isip pa lang. Nga lakip kitang duha. Mortal usab nga kaaway.
Midaog ang akong amahan ug ang inahan ni Romel. Unya, kalit lang nawa si Romel sa among tapit. Og ako, ipadayon sa pag-eskwela sa college. Og tagsara ko mapauli sa among. Kay layo man kaayo ang syudad sa among lugar. Milabay ang mga tuig. Natapos gid na ko ang law. Og nagpaabot na lang ko sa resulta sa bar exam. O sa kadomingo, ana, misimba ko. Mihuot ang akong dughan sa akong nakita. Kaya ang nagmisa, mauman na si Romel. Og human sa misa, Sige. Anto na ko. Salamat din. Salamat. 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 good morning, Father. Attorney. Wa pa. Nagpaabot pa ko sa resulta sa bar. Sigurado na na eh. Naibawag ko di mo. Nganong nagpari man ka? Oy. Naunsa man ko. Sorry kayo, Father. Okay ra. Okay ra. Way kaso. Nganong wa malagi ko mahibaw nga nagpari ka di ay. Pagsuod na ko sa Seminary Mayor, dito sa Jesuit Seminary, dito sa syudad. Tungod kay layo man kayo, dito na lang din ko magpuyo sa seminaryo. Konting bakasyon, adto ra ko sa Cebu. Sa manghod ni Mama Cecilia. Dihay kaduha ko may pauli din pero wala ako makakita nimo. Balita na ko na dawat nga dito ka kuno mag-eskwela sa Manila. Mao nga wala ta magkita eh. Pero salamat sa Diyos. Karon nagkakita na kita. Anihi ka madestino sa ato? Dili din ni sa lungsod, attorney. Pero adto ko madestino sa kabukiran. Sa mga lagyong kabukiran. Magulian ko din pero panagsara tingali. Kana kung dili ko kapoyan. Nganong ingon ana ang imong tinutukan ako? Mura kag dili pari tan-awon. Ragid ka kayong tan-awon. Duha man ang matang sa pare. Ako matipon sa mga pobreng pare. Wa matipon sa mga datok na pare. Bitaw, ingon yun ani ang mga misyonaryo. Dili magsapayan sa kalisod nga magian. Tungod kay ang akong kasing-kasing, tuwa sa mga kabos nga mga hinikalimtan na o mga inayran nga tuwas kabukiran. Nada ko'y hangyo ni mo kung mahimo. Kung maabogado ka na agad, ayaw intaon hikaway ang mga kabos nga mudool ni mo. Tabang ha? Hatagi sila palihog og libreng serbisyo. Kabos na gud. Busa wag yung ikabayan. Labi na niya itong mga katauhan nga mga biktima sa mga paglapas sa tawhanong katawan. Katong mga katauhan nga mga biktima sa panawag-dawag. Biktima sa inhustisya. Niya pagod, attorney. Ayaw pa nagkana og hatag og tabang sa mga tao nga bidanghop sa pakibisog sa kabukiran. Kay wa na makaanto sa mga inhustisya o panagdawag. Sige. Sorry kayo nagdali ko. Giwat ako sa mutultol na ko kung asa kong bukira magmisyon. Romel, Adios, Teresa. Ayo.
Panalanginan unta kita sa Dios nga makagahom. Kadiyot ang... Hangtod sa sunod na itong panagkita, kung itugot sa Diyos. Romel! Gusto ko mosunod ni Romel aron ako siyang kakson. Gimingaw ko niya. Apan, nahugno ko. Namasin ko nga magkakita pa kami si Romel. Apan napakyas ko. Kay matod pa nila, kung mauli man kuno si Romel sa ilaha, dili magdugay o mubalik dayon sa bukid. Usahay, may mga engkwentro sa military o mga NPAs kabukiran sa among lugar. Og ako nasayran nga may nakakita ko ni Romel nga nagbitbit og armas, kuyog sa mga NPA. Apan kuwang ko sa pagtuo. Hangtod nga usa ka higayon, nagkaengkwentro na sab ang tropa sa kagamhanan og mga NPA. Og usa si Romel ang namatay. Sakop na di siya ni atong higayuna sa NPA. Mitambong ko og si Papa Miguel sa lubong ni Romel. Dihang nanglakaw na ang mitambong sa lubong ni Romel. Dawata ang kinasing-kasing kong pasubok, Cecilia. Dawata ang akong kamot. Kinasing-kasing kong mibati usab sa gibati mong kaguol. Sa midangat sa mahal mong anak na si Romel. Daghan kayong salamat. Salamat kayo, Miguel. Salamat kayo. Miangkon ko sa dako kayong sayup. Dako sad kong sayo, Miguel. Dako kayo kong sa. Nagkasaha ko ni Romel. Nagkasaha ko ni Teresa. Nagkasasag ko sa kong anak. Nagkasasag ko ni Romel. Ug labaw sa tanan. Nagkasa ko ni mo, Cecilia. Pasaylo ako, Miguel. Pasaylo ako, Cecilia. I never knew a love so true until the day I found you. Through every storm, Og naglamanuhay silang duha. Hugot kaayo ang ilang lamanuhay. Mito ang luha sa akong amahan. Ingon man ang mga luha ni nang Cecilia. Og milabay ang mga adlaw, nahibong ko sa akong amahan nga perming mulakaw nga dili magpahibaw na ako. Ako lang siyang gipasagdan, og hangtod nga usa ka gabi ana, nananghid siya nga magminyo na. Og ang iyang pakaslan, mao si nang Cecilia. Ang inahan sa lalaki, nagdimahal ko hangtod ning higayuna. Og nakasalkit sila si Papa Miguel og Mama Cecilia. Kung buhi patingali si Romel, labing siguro, siya gid ang makasal sa among mga ginikanan. Kaniadto, mortal nga kaaway. Og karon, usa na sila kalabing kaayong magtiayon. yours forevermore. Ug dinhi mga higala, natapos kining tinuyo nato nga sugilanon, nga atong gipahaom nining adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, subli ug sumpay. Gihatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Teresa, Jelly Haka, Romil, Jeffrey Gabunada, Papa Miguel, Ray Arellano, Mama Cecilia, Teresa Terol. Inabagan ni Ricky Polsoy Lugaring. Gisuwat og ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunog og kasikas, Ricky Garing. Musika gipahaom ni Ran Trax. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy. Ako mag-ingon, ang Ginoo
magauban ka nato sa kanunay. Tatak RMN. No matter what may come our way, I'll stand beside you every day. Forever you and I, no need to ask the reason why. You're the love I'm DYHP. Tanawa! Also